Chicken Gist sa Dumaguete City. Welcome to JM TV Vlog. Starting in 3, 2, 1. So, gutom na bay. Manimo tanin niyo guys, diri sa Chicken Gist Dumaguete. So magsubay-subay sa Staderi dapit sa Building 1. Mao ni siya ang Building 1 sa Dumaguete. Sa Daplin ra ni dapita. So para iwas COVID, diri ta manghugas. Hugas luwas Dumaguete. Gasayaw si Dudong, nanawag na gani customer. Sige Dudong, kay musikan tikaw. Go go go. Laban lang. Sige. Patawi pa. Sana, naulaw na siya. So, padayon ta kay mamauli na ta. Kay gabi na. So, tuwa sa unahan amo ang motor. Then, magabi guys, close na ng mga tindahan diha. Naanay mga vendor sa kilid. Mamaligyan na sila. Naisaging sa unahan. Sa tabi-tabi lang po.